Financier sa casino, giambush, patay. Asawa sa napatay nga pulis sa Maguindanao encounter, nangayo og investigasyon sa kadaghan sa pulis nga nangamatay. Mandawi City Hospital gipangayuan sa medical records ug impartial nga investigasyon sa kamatayon sa usa ka pasyente nga natagan og sayop nga tambal. Duha ka sunog migo sa Sugbo. Napasagdan nga giluto ang gituhuan nga hinungdan sa sunog sa Basak sa Nicolas. Upat ka bata nangalumo sa bagong gitukod nga swimming pool. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes bitsa 27 sa buwan sa Enyero tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Asawa sa usa sa mga napatay nga pulis nangayo og investigasyon kung nganong daghan kaayo nga mga pulis ang nangamatay sa engkwentro sa Mamapasano, Maguindanao. Nasayra na 43 ka pulis ang namatay atol sa engkwentro. King Perez, Suginimi. Dahil kami nakakuha nila yung mga post sa kanang internet, muna-muna. So, kanang namuti ay Asawa siya ni PO1 Romeo Sempron, usa sa 43 ka mga pulis nga napatay sa engkwentro, tali sa Moro Islamic Liberation Front dito sa Mamapasano, Maguindanao. 5 ka tuig na nga sakop sa Special Force ang 33 anyos na si PO1 Sempron nga na-assign sa Basilan ug Zamboanga. Niadtong Disyembre katapusang nagkita ang doktora og bana atol sa pagsaulog sa Pasko. Sa miaging semana, may pahibaw na daan ang iyang bana nga adunay dakong operasyon nga himo ng Special Action Force. personal term kong na basketball. So kung main kong if he mean basketball tula, basketball laro or basketball. So it's a basketball. So I know it's operation. Nabalaka na ang asawa sa dihang wa na may text ang bana niya atong Domingo. Sanglit kanunay nga mo communicate kaniya si PO1 Sempron. Kagahapon ra nahibaw si doktora nga naapil ang iyang bana sa mga napatay samtang nag-serve sa warrant batok ang Jemaah Islamiyah leader Zulkifli Binhir o si Commander Marwan ug Abu Sayyaf leader Abdul Basit Usman. Yan na lang kung text lang para in case na he will receive this kanang anytime. So yan ako kumusta ka? Ang reply sa ko is na siya nga ma'am, may sasabihin ako sa iyo, okay lang ba? Sabi ko, joke ko na luto akong bana sa mahilig, surprise. So I thought it's just one of the surprises na siya na kanang, kung ano man yun, Han? Sabi niya siya, ma'am, hindi po kasi ito yung asawa niyo. Kasi yung asawa niyo patay na po. Magkita paunta sila sa iyang bana karong Pebrero sa Zamboanga. Kaduha lang sa usa ka tuig sila magkita. Duha ka tuig pa sila nga minyo di nagsugod ang ilang relasyon sa Facebook. When you will check at their paycheck, it will never equate the money they're paid for, will never equate for the risk they do. No, yeah. Giangkon sa asawa ni Anhing PO1 Romeo Sempron nga katingad-an kung ngano daghang mga pulis ang namatay nga sakop sa Special Action Force man sa engkwentro tali sa MILF. Mao nga gusto sa asawa nga mohimo og investigasyon ng otoridad human sa hitabo aron mahatagan og katin-awan ang mga banay sa namatay nga mga pulis. But the only thing I think almost all of us is questioning how come this kadaghan. No, kanang I think some of the side might be also wanted to be answered na anong daghan po kayo. It might be a wrong call maybe, but you don't know. Muadto si doktora sa kauluhan din una dado ng mga patay nga lawas na namatay nga sakop sa Special Action Force. King Perez, News 5. Mga tripulante sa panagat nang himakak sa mga pasangil sa ilang mga kauban nga adunay pag-among-among nga nahitabo kanila. Ang mga mireklamo gihulga sa tag-iya sa panagat nga pasakaan og kaso tungod sa pagdaot sa iyang dungog. Jinky Bargyo, Suginlimi.
Sa miaging semana, 26 ka mananagat ang midangop sa provincial capital ug nagpatabang sa gobernador kay illegal silang girecruit isip mananagat sa Palawan. Apan kaganiha, laing 50 ka mananagat ang mitumaw aron sa pagpamatuod nga bakak ang pasangil sa 26 nila ka mga kauban batok sa ilang amo nga si Jose Ramir Noval. Gipaybaw sa abogado ni Noval nga wa magtago ang iyang kliyente, gani andami ang atubangon ang tanang pasangil kaniya. Okay. Kana nga tao karon nga gingog missing, naana siya, nakita na siya, which we are going to, looking for. Kaya naana siya sa different, nagbalhin-balhin na siya sa different nga lugar. Okay? Nakita na siya na ay maka-testify sad nga naana siya, buhi na siya. Sa gihuptang mga dokumento, makita nga nakadawat ang mga mananagat og tag 15,000 pesos gikan sa amo uban sa kasulatan nga sila mismo voluntaryo nga mubiya. Walay forced labor, wala sila gipagutman, and we're paying them good. Fair lang gid mi para. Matud ining duha ka trabahante, maayong tao ang ilang amo nga si Noval. Tuloy ito tinuod. Kay tagaan lagi mi tagaan konsumo. Tanan kay dito mo sa kuan career. Maayo man siya sa namo. Maayo kay siya namo yun. Kung dautan ba siya pagdaan namo, di ba na manguyog niya sud sa pila na katuig. Tungod sa reklamo, temporaryong gihunong sa pamilyang Noval ang ilang panagat. Nanganti ang tag-iya nga mopasaka og kaso batok sa mga mananagat nga midaot sa ilang kredibilidad gawas sa pagsibat og pagbilin og mga utang. Sa among family mo pursugid niya sa case para mo tagam kay they've been doing this kadaghan na gyud, dili ra kami nga businessman, even nay makasulti nga businessman from Sitangkay kanang mga sa hulog naglayas-layas na po. For what? All of because of trust. You see, ako muhatag ko kwarta nimo 400,000 without nothing, pwede ka ugma, goodbye. This is what is happening. Jinky Bargio, News 5. Kabalayan sa Barangay Calamba, hapit sab mahurot og kaugdaw ganihang kadlawon, gumikan sa kandila. Paralitiko nakabarog og gahat ug nakadagan dihang bisilaob ang iyang gihigdaan. Ryan Sorote, Suginlimi. Bisan way tubig sa ilang tugkaran, natabang sa mga residente sa sitio Quijano, Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo, ang kayo nga miulbos sa panimay sa Baling Tampon. Pasado la una nabantayan ang pagdako sa kayo, nga daling milamoy sa gihigdaan sa usa ka paralitiko, kinsa naahat sa pagbarog o pagdagan tungod sa sunog. Nakasibat kini una pa nahulpa nga sunog nilang balay. Nahadlo ka mga residente nga maugdaw ang tanang balay sa dapit kung hingpit gyud ni nakadako ag kayo kay pulos ginama sa light materials ang mga balay og nagdikit-dikit. Amo lumatan kay dako na kay kayo yan nara ni siya git usa dito sunog niya mo to ni matara sad pi amo ra gitabang sa nang kayo. Wa na makapasir og tubig ang mga responding bombero nga nagtrap sa hagipot nga mga daan pasul sa sunugan. Nakatabang sa pagpaw sa kayo ang hose nga gipalusot gikan sa usa ka templo nga tapad ra sa sunugan. Gidudahan kandila nga nabian ang sinugdanan sa kayo. Nasayran nga sa katuig nang naputlan og kuryente ang mga residente sa dapit human wa makabayad. Pero na may kuryente dire. Oh. Pero wa mi kabayad pamutlan mi tanan. Ang sitio Quijano gihilagway sa mga opisyalis sa Barangay Calamba nga labing depressed area tungod sa kadagan sa mga squatters. Taud-taud nang giplanuhang pawaon ng mga residente apan wagid kini mabuhat sa barangay. Ryan Sorote, News 5. Human namatye og kapitan ang Barangay Basak sa Nicolas kagahapon. Napunan ang kuguluanan sa maong lugar kay kapin sa 50 ka panimay ang naugdaw sa sunog. Din apektado ang dulan usa ka gatos ka pamilya. Nabot sa fire scene si Juliet Hainar. Dako nga kayo mao'y miresulta sa gingong nabiyaan nga nilungag sa panimay ni Patricia Pahayahay ug milamoy sa kabalayan dinhi sa sitio Kulo Isla Alegre, Barangay Basak sa Nicolas, Ciudad sa Sugbo. Nagsugod ang pag-ulbo sa sunog alas 4:45 kagahapon sa hapon ug nakontrolar 45 minutos human gialarma og giisa sa Task Force Alpha. Allegedly, ingon sa mga silingan, unattended cooking. Pero ato pa nang i-verify. Naglisod og atraka ang kabumbiruhan tungod sa kahagipot sa agianan sa lugar, ilabi na nga anaa sa tunga ang sunog. Nakatabang hinuon sa mga bumbero ang pagtabang sa mga residente. Recommend na to nga muro maghimo tag access road nga padung sa sentro. Matraverse na to ba? Kay kanang 600 meters layo na kay na siya. Kanang kasud man lang nga to part ang gagmay. So
i-widen lang itong mga iskinita nila. Gibanabana mukabat sa 500,000 pesos ang danyo sa sunog nga nakapektar sa 99 ka pamilya o 457 ka individual. Kasamtangang gipahilo na ang mga nasunugan sa Basak Community School Gym. Ang pamilyang Puhas, wa gyud nasalba nga butang. Ay, nagkuhan na mo, nasunog ko na mong dapit diri. So, among hindaga nami. Amo lang ibiyahan among baligya dito. Ug dagit tanan. Nakadaga na nila itabo sa mo, ano? So, amo na magyong naagi katong dunay mga sunog na naagi sa una, natabangan mo sa tunamo ang mga katawhan na biktima. So, amo panikamutan karon nga mao gihapon among mahatag nila. Atul sab sa sunog, gisikop sa kapulisan ang usa ka lalaki kinsa gitabangan sab og kulata human suway nga nangawat og TV. Amo ka na, nangilabot ng TV. Kasi naman, na ba? Naangol sab ang usa ka bombero nga mitubag sa alarma nga nailhang si FO2 Jeric Alburo. Julie Tainar, News 5. Napaylo na sa Rama compound sa Barangay Basak, San Nicolas ang patayng lawas ni Kapitan George Rama. Namatay kini pasado alas 2 kagahapon sa hapon sud sa pribadong tambalanan gumikan sa sakit nga pneumonia. Ryan Sorote, Suginlimi. Mismo ang igagaw ni Kapitan George Rama nga si Cebu City Mayor Michael Rama ang usa sa mikotar sa pagpahimutang niini sa Rama compound. Matud sa mayor nga duna pa sila mga kabanay nga gihuwat nga tuwa sa gawas og sa ubang dapit sa nasod. O sa kasiman ang waton sa pamilya aron matapok ang tibok pamilyang Rama. Una pa sabutan kun asa og kanus sa ilubong ang kapitan kinsa kanhi konsehal sa Dakbayan sa Sugbo. Dakong kawadon sa ilang pamilya og sa Team Rama si Kapitan George tungod sa talagsaon ining kaisog sa iyang pagpanerbisyo. Missing George, but the philosophy of George will be part of Team Rama, and that courage and standing on what you believe. Masaligo ni noon ang mayor nga daghang naimpluwensyahan sa iyang igagaw sa ilang pamilya o sa ilang partido aron mapadayon ang matang sa iyang pagpanerbisyo. Miabot sab sa haya ang talent manager o igsuon ni Cap George nga si Annabel Rama. Gani sa Twitter post ni Rufa Gutierrez, gipaabot sa iyang inahan ang pagbangutan sa kamatayon sa iyang hulagway nga labing paboritong igsuon. Abli sa tanan ang haya ni Cap George hilabi na sa iyang mga konstituente o bisan sa makaatbang sa politika. It's a sadness, mourning that we have to look for. Hay itong enemies don't come. Wala niya na. Wagi niya na. Wagi na sa amuang vocabulary. Bayan Sorote, News 5. Karong Webes na ihatod sa katapusang kapahulayan ang inilang freedom fighter sa Subo nga si Jose Ribomapil Dodong Holgansa Sr. Dunay misa nga ipahigayon sa St. Therese Parish inig alas 10 sa buntag sa di pa kini i-cremate ug gilubong sa Sem Park inig alas 3 sa hapon. Karong alas 8 sa gabi isab dunay misa sa haya ni ini nga anaa sa Cosmopolitan Funeral Homes ug ipahigayon sab ang necrological services alang ni ini ugma sa alas 9 sa gabi. Si Dodong Holgansa niilhan isip usa sa mga Subuanong nakigbatok sa diktadoryang Marcos ug nabilanggo panahon sa martial law. Gani tungod sa iyang dakong papel sa pakigbatok alang sa kagawasan, gipasidunggan kini sa City Council of West Laco, Texas, USA, pinaagi sa pagsumite og resolusyon ni atong 2010 nga nagdeklarar sa September 30 isip Ribomapil Holgansa Day. Usa ka dakong kawadon si Dodong Holgansa alang sa Subo apan mipasalig ang iyang mga anak nga ipadayon ang legasiya nga gisugdan ni ini. It's very heartwarming to know that he's being remembered for his struggles during the martial law era. So when you ask me how does it feel to be his son, well, I think proud would be one answer, and if you ask me how does it feel to have lost him, well, you know, as the only time we cease to be a child is when we lose both our parents. The thing with him is that regardless of how hard life became for him at times, he never ceased, he never stopped, or he never wailed. He just kept on plodding on until things turned around.
na nga gisugdan ang countdown alang sa ika-51 nga International Eucharistic Congress nga ipahigayon dinhi sa Subo sunod tuig. King Perez, Sugidlimi. Gipang display din sa Cathedral Museum of Cebu ang mga memorabilia sa mga milabay nga International Eucharistic Congress ang nagkalain-laing nasod nga naglakip sa presiding chair nga gamit ni atong ika-33 nga IEC nga gihimo sa kauluhan. On track ang organizing committee sa mga preparasyon, labaw na nga usa ka tuig na lang ipahigayo na ang IEC 2016. Our preparations are on track because we cannot say a year from now, a year before the event, that everything is already prepared. Some things will have to be prepared along the way. Matud pa sa promotions head sa maong kalihukan nga daghan ng mga delegado ang mipadayag nga mutambong sa IEC labi na nga nailhan og maayo ang Pilipinas human sa pagbisita sa Santo Papa. So, na-schedule kami sa Korea, Sri Lanka, even India, no? So, dito sa Asia, Malaysia, Singapore, Hong Kong, may mga response na sila. But we Personal sab nga nahimamat ni Go ang Santo Papa dito sa Nunciature sa Kauluhan. Gani ni Pope Francis ang huluganan sa piso para sa Misa ng Mundo project sa iyang pagbalik dito sa Vatican. Unang gikatakda nga sa Cebu mo bisita sa Santo Papa alang sa IEC, apan tungod sa kadaot sa bagyong Yolanda, nahimong priority niini ang pagbisita sa Leyte. As we know, the Pope was full of wonderful surprises. I think the Lord is the Lord of surprises. We should be ready to expect wonderful surprises. Nunot niini ipadali ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagpatuman sa bus rapid transit isip pagsulbad sa kahimtang sa trapiko sa Sugbo. DOTC, keeping the money, bring it as soon as possible. Gipasalig sab ni Rama nga way kabus nga taguan kun moanhi sa Sugbo ang Santo Papa. Sukwahi isa gikatahong gibuhat sa DSWD dito sa Kauluhan. Dugang sa mayor nga ibutang sa Devotee City ang mga kabus sa aseras nga gamiton sab sa mga deboto sa Santo Niño. Sanglit mahitabo ang IEC ni human sa kapistahan sa Balang Bata ug sa Sinulog Grand Parade. Mensahe sa Arsobispo sa Sugbo nga gawas nga atngan ang pag-abot sa Santo Papa diri sa Sugbo alang sa ika-51st na International Eucharistic Congress sunod tuig, himuon unta nga kahigayunan sa mga Katolikong Sugboanon nga palikunon pa ilang pagtuo sa kahitasan pinaagi sa pagtambong sa mga kongreso tungod kay mahinayon gihapon ang dakong panagtigom sa mga Katoliko sa kalibutan bisan wala ang Santo Papa. King Perez, News 5. Sa ka-financier sa casino giambush patay ganihang kadlawon. Gilantaw karon sa kapulisan kung duna bay kalambigitan sa iyang panginabuhi ang krimen. King Perez, Suginlimi. Giambush ang usa ka Nestor Humawas, 54 anyos nga taga St. Jude Acres, Bulacau, Pardo, diha sa National Highway sa boundary sa Barangay Tipolo, Gizog, Bacilid, Mandaue City. 11 ka mga empty shell sa kalibre 45 na recover sa kapulisan sa crime scene. Gikan sa kasino sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang napusilan. Kumpisa ito sa may traffic light. Pag go, doon binanatan based sa information tapos naka-maniho pa siya hanggang mayroon dito na sa final nga stop niya. Wa pa masayri sa mga pulis kung pila ka tao ang nalambigit sa ambush. Ilang gilantaw ang iyang kalambigitan sa pagka-financier ni ini sa kasino. Itiman kung ilan, yung basiyo, yung empty shell, subject for examination sa crime lab sa firearms, kung ilan, kung the same and one, 45 lang ang gigamit. Gidala sa Rolling Hill sa AS Fortuna ang patay nga lawas. Nagdumili ang pamilya sa napusilan nga muluwat og pamahayag kabahin sa hitabo. King Perez, News 5. Nasugod pinagi sa bypass operation nga gihimo sa Cebu City Intelligence Branch ang giilang notadong drug pusher sa Barangay Dayas nga si Richard Parame pasado alas 12 ganihang kadlawon. Daghang pangos ang dinakpan human kini midagan og milayat sa atop. Unang nakasibat si Parame sa gihimong bypass operation niadtong Nobyembre human kini milayat sa atop gikan sa iyang gipuyan. Duha ka semana nga gipanid-an sa kapulisan ang subject dihang nakadawat og tip ang kapulisan. Una pa gipahigayon ang operasyon. Kapin sa usa ka tuig na nga naa sa watchlist si Parami, kinsa gihulagway nga usa ka level 3 drug pusher. Nakuhaan kini ubay-ubay nga mga pinaketeng shabu nga nagkantidad og dulan 130,000 pesos ug kwarta nga gituhuang halin niini.
Usa ka lalaki nga mitabang og lubong sa patay nga lawas gidakop human gipasanginlan nga usa sa mga responsable sa kamatayon niini. King Perez, Sugin Limi. Nadakpan na ikatulong ang most wanted person sa lungsod sa Balamban. Si Zacarias Barqueo gidakop pinaagi sa usa ka warrant of arrest nga gi-issue sa Toledo RTC. Ang iyang kauban sa warrant of arrest nga usa ka Victor Fajardo wa pa madakpi. Sila ang mga suspect sa kamatayon sa 14 anyos nga si Angelo Repuela niadtong tuig 2012 uban kang Casiano Loloy Abduhan Jr. kinsa gilang nga Dios amahan siya mga sumusunod. Ang patay nga lawas ni Angelo Repuela didto makit-ing nga gilubong ilawom sa balay ni Abduhan. Ang ginikanan sa namatay ni Angkon nga gisaaran sila ni Abduhan nga mabanhaw ang ilang anak. Matod sa dinakpan, igo lang sila mitabang samahan sa bata sa pagpahiluna sa patay nga lawas sa gilubngan ni ini ug wala siya nasayran nga saad nga pagbanhaw ni ini. Namatay gina sa sakit ng mata. Ako saksi ko. Ano sakit sir? Hubag to siyang liog niya, luspad kay na siya. Okay. Kana mo daot na kay na siya. Ya, mutabig na siya. Murag yang bang patay ba? Matod sa hepe sa Balamban Police Station, makatabang si Barqueo sa pagpangita sa laing suspect nga si Victor Fajardo nga top 2 most wanted sa Balamban. Siya gidaypol sir, no? Ang kaninga tumalakpan karon ato nang i-double check. King Perez, News 5. Gisugdan na ni Cesar Coliflores ang unang ang sa pagpangitag hustisya sa kamatayon sa iyang asawa, pinaagi sa pagpangayog impartial investigation sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Andrea Patenya, Sugin Limi. Huyog ang iyang mga abogado nga gipanguluhan ni Attorney Inocencio de la Serna, formal nang misumite sa iyang mga demand letter si Cesar Coliflores, ang bana nga namatyan og asawa sa buhatan ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez, Department of Health ug sa Mandaue City Hospital. Unod sa demand letter, mao ang pagpahigayon og full-blown impartial investigation kabahin sa kamatayon sa iyang asawa nga si Jocelyn ni adtong Enero 2, human gituuhang madapati og sayop nga tambal sa mga sakop sa Mandaue City Hospital. Gihangyo usab nila nga ipaubos sa 60-day preventive suspension ang doktor nga mireseta sa maong tambal, lakip na ang mga nurse nga ni-administer niini. Pugngan usa sa News 5 ang pagpagawas sangan sa maong doktor hangtod nga makuha ang iyang habig. Laing demand letter ang ilang gisumite sa Mandaue City Hospital alang sa pag-release sa medical record si Jocelyn sama sa medical abstract, discharge summary, medical certificate, final diagnosis, kopya sa laboratory works ug kopya sa resulta sa mga workups. Misugot ang OIC sa MCH nga si Dr. Maria Lourdes Espinoza sa pag-release sa ubang records karong hapon, apan matud pa duna kini sensitive documents nga kinahanglang i-hold sama sa medical chart sa pasyente, butang nga gikasagmuyo nila ni Attorney de la Serna ug Coliflores. Suwan nga gikuhaan sa mga tigbalita sa iyang habig si Dr. Espinoza, apan di una kini magpa-interview. Na ay mga documents nga they are insisting nga dili gyud kuno nila ihatag, but on the other hand ang katong sa chart kuno nga chart nga entries, but they are giving us the abstract, but ang amo is you give us everything so that we can also ask other consultants aning niya kung sakto ba tong nahitabo. Kana ramang issue ha, and I hope they are understanding anang naa, and then they will give us the total and full medical records. Sa akong side sa pagkakaroon mo wala jud ko matagbo sa ilang gisulti nga naa pa sila kulang nga dokumento nga dili daw nila ihatag. Kasi kung sa mo sa ingon sa atong abogado nga dapat jud ihatag ang tanan nga dokumento nga para makahatag og kalina o katagbawan sa akong kaugalingon, pero sa pagkakaroon wala jud katagumikan sige ngon nila nga napay mga dokumento nga dili jud nila ihatag mo na kung pwede mo na among ihatag unta nila para makita jud nato kung unsay tinuod, unsay rason nganong namatay akong asawa sulod lang sa buong panahon. Mato nila ni Attorney de la Serna kung di matubag ang tanan nilang mga pangutana o kung di sila matagbaw sa resulta sa investigasyon, mupasaka gyud sila og sumbong nga homicide diha sa korte, lakip na mga sumbong nga administratiba sa buhatan sa Professional Regulatory Commission kun PRC, lakip na sa buhatan sa Visayas Ombudsman. Ilang ipasabot nga step-by-step process usang ilang buhaton ug waton nila ang resulta sa mga investigasyon nga ilang gipangayo, apan di mula pa sa usa ka buwan ang ilang gihatag nga tagal sa maong mga buhatan.
The way I see it, Manggod, there are so many questions na kinahanglang tubagon. If Mr. Clore Flores will not be satisfied with the question, with the answers na ilang gihatag on the death of his wife, in all probability he will file the case. But if there is whatever reason nga makakonvince niya nga not to pursue the case, then it's up to him. Akan na siyang pagsito, lato sa unahaw ng pagtanaw sa paghatag justisya sa kong asawa kay unang-una na uli ko sa sawi na walay ko kumas kung talaga gumikan sa kadali sa kamatayon sa akong asawa. Wala na ni bakawat. Kung siya akong nasugdan mo na niya akong ibalayon. Andrea Patenia, News 5. Patay nang nakaplagan sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga naglutaw sa pribadong swimming pool sa Mingaw nga dapit sa lungsod sa Tabogon. Jinky Bargio, Suginlimi. Nagbangutan kining mga ginikanan dihang ilang nakitaan nga patay na ang ilang mga anak samtang nagutaw-utaw dinhi ining pribadong swimming pool nga nahimutang sa sitio Lutaw, Barangay Labangon sa lungsod sa Tabugon ug gipanag-iya sa usa ka Australian national. Igorang nananghid ang mga bata nga biktima nga silang Mary Ann Persilas, 10 anyos, manghud niini nga si Ronel, 6 anyos, ni Jean Montuerto, 8 anyos ug Nelin Mandawe, 8 anyos nga magduwa niadtong Domingo sa hapon. Apan wa na mamauli ang mga bata ug mao na lang ang nidiskubrihan sa usa ka amahan nga wa nay kinabuhi ang upat ka mga bata. Nagdaron po kong mauli di nga ri, nagduda mi ko kay imbes pasigaan ni lang nga ri. Pasigaan lang nga ri, nibong ko ang pasigay di ako iwagan nga ri. Mamaniwagan akong bata diyan, do ka buk ng lutaw, ang duha yung uslod. Tigid unta gyud mi ka nakadawat kay kalit kaayo unta in taon. Unsaon man gyud nga signus kita ito nila. Niadtong Setyembre pagisugdan og himo ang maong swimming pool ug tuwa sa Australia ang tag-iya niini diin bugtong ang caretaker ray nahabilin kinsa wa sab niadtong tungura. Wa damha nga masaag sa lugar ang mga bata. Si Linlin nga nawadan og duha ka mga anak daw nakurat pa sa hitabo. Sakit kayo kung magkikita ko kanang kuan apo. Matud sa Tabogon Police, way tulubagon sa hitabo ang tag-iya sa swimming pool ug wa sila nakit-ang foul play sa insidente. Private ni, ikaduha, gibawal gini nila ang pagsulod aning lugar. Wala sila gitugtan diri bisan kinsa gani base sa kung naibawan nga dinhi aning anang maong rest house wala gani pakatulgon nila maski igsuon pa. Kagahapon sa hapon, gilubong dayon ang mga batang biktima. Jinky Bargio, News 5. 28 ra gikan sa 52 ka mga lungsod lukop sa lalawigan sa Sugbo ang mitambong sa gipatawag na imbitasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office alang sa training sa disaster preparedness. Matud sa Information Officer sa PDRRMO, kasagaran sa mitambong nalipay kay duna na sila'y makatunan kung unsa ang angayang buhaton panahon sa katalagman ug emerhensiya. Padayon karong gidapit sa PDRRMO ang tanang local government units sa pagtambong sa trainings nga magsugod sa Pebrero hangtod Mayo alang sa ikaayo sa ilang mga dapit. Fire hazard ba inana? So at least this time siguro magkaibaw na sila, no? Ma-aware sila unsa may mga hazard, unsa may mga pangandaman on this particular hazard. Paugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan Soko. Dahang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!